Naghatod sa oras may gala 6:36 na sa atong pamanuban karon ning atong tulumanon inyong tulumanon. Straight to the point. Now atong balikan mahigala to mga isgutanan Robotaga kay si Senator Ping Lacson mibutyag na mga kaigsuonan nga inigbalik niya sa investigation sa Senate Blue Ribbon Committee. Karong November 14, doon na kunoy mas lapad pa nga investigasyon kabahin sa anomalusong flood control projects. Straight to the point. Og matod niya doon na sa gihulagway nga very important witness. Importante kuno kayo nga witness. So kung mauho na mga higala, manghinaota nga kining pagbalik ni Ping Lacson isip chairman sa Senate Blue Ribbon Committee, doon ay mga choices siya nga iyang subayon. Either musubay siya sa tarungadan, musubay siya may galas tarungadan, mailahan man na. Makasabot man ta may galang investigation and direction ba? Kini tinarong ni. Or musubay siya mahigala sa hiwi nga dan nga adto ta puniton sa katunggan. Pwede po mga higalang musubay sa tarong dan, muhiwi ginagmay, delikadog maligas kas kanal. Ang mga tao dili nimo ma-underestimate ang understanding, magkasabot ng katawhan. Nang inigbalik mahigalang Ping Lacson, atong pahinaot gyud nga unta matarong na ning investigasyon mga sukid di paminaw kay tarong man gini iyang investigasyon pagsugod ba? Na hitabo lang gyud mga kagalaan nga kini ni ang naklaro-klaro iyang direksyon mahigala sa dihang ang ipresentar nga witness murag mutumbok mahigala ngadto sa mga liderato mga kagalaan sa lower house. Labi pa mga kagalaag si Romualdez may matudlo medyo lahi man hinuon ang dagan, Posible baka tanawon pa po na to ni. I hope mga higala tagaan to second chance Lacson. Tagaan to benefits of the doubt in the kin. Nga sa iyang pagbalik, malagmit man gud nganong ni balik ni si Lacson, posible ni nga dunay mga gikasabutan an nila diha. Mubalik ko basta tagay kog higayon nga makalupad kog ako. Inana ba ka or dunay lahi nga mga pamaagi? Dunay lahi mahigala nga mga hinungdan. Kay ang bantayanan ini mga kaigalaan karon kini maguna to bantayan ron kung ang investigation bahalag kawatan ka basta sakop ka mga higala sa administrasyon okay ra mosamot ka daghang kawatan aning kalakiha kay mas daghan man to mapasakop gyud mahigala sa admin kuno sa oposisyon. Straight to the point. Unya usa mga kaigalaan nga bantayanan ani nga kini ni ang inigabot unya mahigala sa investigation. Tanawon ni mga sukid ti paminaw kay kadto ang ex-Marines maayo gito og mingon ta mahigala nga mutarong si Lacson day maayo gito ipatawag to balik. Kay iya man tong giingnan mga higala nga malagmit makiha kung namakakto kay tungod mga higala sa isyo sa pagnotaryo. Inigbalik niya sa November 14 malagmit do na say mga witness nga very important witness pero og dili to ibalik patawag ni Lacson day medyo kaingon tayay. Mura man may higalag dunay kalainan ning iyang investigasyon. Pero iya tong balikon pagpatawag mas mayo ro maklaro na to kung kadto siya og total kung tinuod to mahigalang na makak di ma-question to diha mga kagalan sa Senado og namakak magyud to og pasakaan to kaso per jure. Pero uroy og ipatawag to day maka-explain niya to day. Mao gini bantayanan nila karon. Kay unsa man ang maong witness, tan-awon nun gyud na mahigala unsa man ning maong witness kung ato ipatawag makaayo ni Romualdez o makadaot. Kay kini mahigala patawag to si Gutisa maka-explain mahinon to. Ma-explain niya ngano naon sa mahitabo kini imong testimony sakto man gyud kani na kay mga sa kuan ani makadugang ebidensya makasubstantiate ani unya ngano naon sa mahitabo ang lahi mga abogado bingo mang lawyer nga wa siya maka notaryo ani ma-question na siya dinapita mo na nga usa sa mga timailhan ani inigbalik ni Lacson usa sa mga senyales nga iyang ipatawag yung balik sa Gutisa day patawag to balik kay kini ni ang para makusyon na to unsang hitabo ato bakak ba to yung testimonya o di ba kay
Kay kung panalitan bakak na yung testimonya o di pasakaan ni kasong perjury. Pero unyag maka-explain eh. Ha? Duha may igo ano iya, either siya mo'y maigo kay namakak siya or si Romaldes. Ha? Straight to the point. Mo ni tagaan tagpagtagad mga sukid ti paminaw. Nya unang-una pod si Lacson mga higala medyo di baka siya maalanganin or mutarong baka siya tungod kay karon ra ba nigawas ni mga higala ang Statement of Assets and Liabilities ni Ping Lacson day kay ba ka day? Ang iyang Statement of Assets and Liabilities and Net Worth pagdayon niya mahigalag kahuman sa iyang termino pagka-senador kay ni pahuway man siya kadali kay di naman siya makadagan. Kahuman naman ang iyang termino mga higala nga senador siya. So niadtong June 30, 2022 nidagan sa mahigala pagka-presidente ang iyang vice running mate mao kini si Tito Soto. Ni anang pagdayon human niya sa iyang termino sa pagka-senador ang iyang salin ang Statement of Assets and Liabilities and Net Worth niabot og 58 million pesos. Straight to the point. Mao na iyang salin 58 million pesos. Karon day pagbalik na karon nga bag-ong senador si Ping Lacson sa iyang salin nga gi-file nining June 30, 2025. Ang iyang salin mahigala ni bawa ba kaday ken pila? Ang salin ni Ping Lacson ni abot na og 244.9 million pesos. Straight to the point. Medyo makaingon kadako ba? Sa to pa sa 3 years nga medyo nawa sa pagkasenador sa iyang negosyo nga apilan pati dako ang mga kortaha. Ha? Ano ba? 244.9 million. Mao na iyang salin sa pagkakaron. So natural ang mga tao moingon gyud nga be niadtong 2022 58 million pa man to. Karon nga ni anata sa 2025 ngano abot man nig 244.9 million. So kung imo nang isubtract mga higala, 244.9 million minus 58 million, naatay mga 186.9 million. So in 3 years time, indikin, sa 3 years, doon na say 186 million, 186.9 million. Ang mga tao mag-iuman sa kanang negosyuha nga, kadako bang kwartaha? May man naman mga tao nga sulti ekonomiya na pingbe ka na nang may siguro og masultian ni mga anak kay para magkapanundog sa big unsa ng klasiyas negosyo. Tinulay lang kung kini tinuod in fairness election ha, di man masangil dayon pero ang mga tao ba makaingon mag sana all? Straight to the point. Ato nga balikan mahigalan ato mga isgutanan rong buntaga. Now, usa ni mahigalang tan-awonon og pananglitan og inigbalik ni Lacson mahigala isip chairman sa Senate Blue Ribbon Committee. Kini ni ang usa ni sa mga butang nga iyang explicar unya pananglitan og di makauyon ang Malacañang sa iyaon niyang direksyon na kasamangkay. Kay pagkakaroon pa lang pwede mang mangutana mga tao gyud nga siyempre nindot pa sa pangutan-on gyud bitaw. Hintubag mas Lacson nga doon na kuno sa nasudlan nga reality ba to day? Nga kuan ko no? Kusog din ng reality nga kanang negosyo no? Mo to iyang gisulti. Kay kanagod mga higala lalim ka anag gikan sa 58 million ang imong Statement of Assets and Liabilities ni tubo kana. Kaya nahimo kong 244.9 million. Sa to pa ang pagtubo niya within 3 years, nitubo siya 186.9 million. Siyempre, makaingon kita kay nga, sana all. Og masulti na mga higala unsay teknik anak nga makakwarta ta anak mas maayo masag kay buhan og labi pa og kada sa tinarong malamang kay may nalang pumapiskan ta ginagmay unsaon papangwarta inana nga sa tinarong nga pamaagi makakuha ta ng kwarta ha kay di man lalim mga sukid ti paminaw kay kanagong 186.9 million in 3 years kung imong i-divide into 3 kay 3 years man siya nawa 3 years niya na nakuha day 3 years niya nakuha. So kanang 186.9 million divided by 3, but pasabot 3 years, mo igo kana mahigala og mga 62.3 million.
62.3 million ang kada tuig. Sa to pa, kung imong i-divide na by 12, in 1 year doon may 12 ka buwan, ang buwan, ana, may gala na sa mga 5.1 kapin milyon. Ha? So sa to pa, kanindot ba kayong trabaho o kanindot ba ka ng negosyuhag natay ginansa nga tag 5 million kapin kada buwan inday ket? No? Real estate trading businesses ko, no? Mao'y naka-boost sa net worth mga higala matod pa ni ining Lacson. Straight to the point. Giunsa kang pamaagihan, no? Makaingon si ta mga higala nindot gid siguro ning real estate gid inday. Ha? In 3 years good, 186.9 million. So kana itubag na mahigala nga medyo generic lang pagkatubag una nga real estate na. Sa real estate na ko nasudlan mo nang nidako, ha? Pero og Malacañang maingon nga Lacson no ko kauyon anang imong direction sa investigation. Atong subayon ko rin na unsa nahitabo ang ngano ni dako gani. Kung si Lacson mga higala tinarong ganing iya, pwede man nga makakuha magi ka ng kwartahag tinarong, pwede siguro gina makuha sa tinarong, labi pag business, no? Pero makapangutan na lagi sa taon saon baka na inana kay ron nga makasundog lang puta kay tingali kay. Pero mingon mahigala nga sige lang ay lang isulti ka trade secret na. Nako kayo. Nan kini usan ni nga mag huna-huna pos Lacson ani kalakiha kung tinuod gyud nga kining 186 million in 3 years nakuha niya ni sa tarong gyud nga pagkakuha. Way problema. Iyang ipairal ang iyang prinsipyo day. Ug ako'y Lacson niya total bisigara ko ninyo, wa man koy problema. Open ako ni. Pwede pa ni ko musahin ko og waiver sa akong bank account. Wa ako'y kadlukan. Kana gud mahigala og tinuod kang tao nga kanana ang nitarong ka sa nisubay ka sa tarungdan o magiangay kadlukan. Mahinga sige. Basta nga ko ini ako may gipadain ning Senate Blue Ribbon Committee. Ako ning taruhon pag-imbestigar. Straight to the point. Ha? Kay og panalitan mga higala kini generic pa man pagkatubaga nga kana sa real estate nako na ako nasudlan. Mao na nga nidako na akong statement of assets and liabilities and net worth. Pero basuko Malacañang, mingo Malacañang bebe. Na unsa mahitabuan? Kompletong resibo ning kuan na. Na unsa man gi imong role dito sa inyong real estate nga kuan. Diin man gyud kay ni kwartaha. Delikado man kag sukit-sukiton kana day. Kay og mabantayan nimo karon, bahalag dako kag nakawat basta kauban lang ka sa grupo, kauban ka sa partido, nasubay lang ka dito nga pasip-sip lang ka, wa may investigasyon, kamantay mo. Ang mga congressmen, nga mga kawatan, di po tanan ha, katong doon daghan mga flood control projects, natandog ba sila? Basta kay kuyog lang yung ka sa grupo. Nanog murag mo, simang kagamay, ay ikaw gi-investigaron. Sama ni Barsaga day, hatag komentaryo against Romualdez, siya may gigukod. Straight to the point. Mahimo labag magamay ng sama to kung makarealize ka karon. Talawar ko na ako imong balikan tong pagka-impeach baya ni Supreme Court Chief Justice Renato Corona and ken gamay ra kay hinungdan day. Kung imo na karong imong i-compare karon sa grabe nga binilyon nga anomaluya sa flood control project as compared to Justice Renato Corona mahigala nga ilang gi-impeach. So sa ito pa, sa paggamay na nagdipensya, basta ikaw may na-hot seat, delikado ka. Muna nga, pangandaman po ning Lacson ng napita. Nga, kumplito ka sa tubag, ani, kay kung makakumplito sa tubag, maka-stand siya sa iyang principal. Maingon sa ako, gibarugani, ang pagka-Senate Blue Ribbon Committee Chairman ako, nga, musubay tas tarong daan yun. Bahalag kinsay maligsan-ligsan. Pero kung doon ay makahunghong niya nga, kani among direksyon gusto. Ayaw gligsi itong atong ayaw gligsi Speaker Romualdez ha. Bisag siya maligsan na okay na basta way labot si Romualdez. Na imo ganing appeal Romualdez, bantay lang ka kay maimbestigaran gyud ka ining imong salin. Pero greedy Lacson mo tubag anang iyang salin. Why problema? Ma-explain niya diba? Nga real estate man niya, booming man ang real estate. Kay kanagod mga higala og di ka masubay sa gusto sa Malacañang unya sukit-sukiton gyud ka unsa man real estate nga booming man unsa man hay man dapitan unsa man nga mga corporations unsa may ranggo nimo ani mga maong corporation
unsa may imong role ani dito, nya mao din imong bahin. Anaon man kaday. Straight to the point. Pero kung musubay ra ka sa gusto sa admin, bayo man ang admin, sige lang. Pila na imong kuan 136 million wala, murag wala, patay mali lang wala, di na tandugon. Pero kung di man kauyon ng admin, tandugon kay gina, tandugon gani Sara mahigala sa iyang confidential funds. Pila confidential funds mahigala isyo 125 million, pero grabing pagpukpok nila pukpok. Di ay 545 billion flood control. Si Romaldes, sala tabang sagtabon. Tingnan mo na mahigala to saldi ko, mo lang giduot saldi ko, nyawa na po din Straight to the point. Ang mga congressmen nga daghan ng mga flood control projects nga ano malusosad, nakita ba mo nga ayo ron og dukdok wa. Ang gidukdok ron si Saldi Cora mahigala. Unya ilang gipasibat daan una gidukdok. Straight to the point. Nya miingon pod mahigala ron ang taga DOJ usa sa ilang mga namahayag nga maglisod man ta adtong Saldico kay kanana ang tuaman sa kwan wa naman ta kasabot hain siya ron. Nya dunay magkasulti tuwa sa US tuwa na karon sa Spain. Daghang pasumangil maglisod ta kay wa man ta kasabot asang address. Ikaduha maglisod ta kay depende mas nasod kung dunay extradition treaty. So medyo lisod. Amo na ron kung panalitan mahigala og mo lagi nagingon nga pag-ayaw maraming dahilan. Pero kung okay, maraming paraan. Mo na imong tan-awon na napita. Kay kini mahigala saldi ko kung tuyuon gyud ni. Nganong di god gobyerno gyud nangita. Straight to the point. Pero karon mo naman mahigala nga iduot saldi ko pero di pangitaon. Kay mingo man nga wa man medyo lisod man kay tuwa mga ta kasabot og asa dapit ang iyang address. Daghang pasumangil. So mo ni batayanan mahigala ni lingkod ni Lacson ani. Tan-awon gyud ani. Pangandaman niya na, ready kong mutubag sa kong salin, wa ko'y kadlukan, kining akong nakuha nga kwarta, tinarong ni, nakuha ni tinarong, ready kong mutubag. Aka na, isog Lacson na. Pero bantayan to ni, inigbalik ni ron November 14, mura ganig likoy-likoy, kabantay na tanaan. Kaya medyo nanaganag yung taon Lacson. Straight to the point. Kaya doon na naman ni pabati-bating istorya dahil nga, questionon ang iyang salin. So kung ikaw may mabutang sa side ni Lacson, huna-huna gyud ka nga bitaw, no? Kay kini kung magpaisog-isog ka kung ikaw may nangimbisigar, okay ba na? Mawa may mo kaisog kung ikaw may imbisigaron, ikaw may mahatsit. Nya ikaduha, nga bantayanan mahigala, kung pananglitan si Lacson mahigala mo, padayon sa iyang prinsipyo, okay na. Kaya support pa mga tao, kung tinarong ng imo, ang mga tao mo support. Ang problema niron kung dili gyud maigo si Romaldes, magkabantay man ang mga tao. Unsa man ni mo doon naging proteksyonan? Ang mahitabo ana labi na karon kini mga senators karon ang na-mention gyud mga higala kanilang di as minority. Ang di as majority wa magid ma-mention. Karon ini tarungon ni pag-imbestigar kadugay na doon na magid ma-mention kay kini ubang mga senador dawat pag sa mga kontrakto sa nikuban. Kini ni ang doon na magid mga nakasulti na to mahigala nga bida. Basta mo na naningkamot gyud ubang senador nga adto gyud ka support gyud ka mahigala sa kang Soto kay ron nga di ka maapil. Pero doon na naman ni palagdaan. May sugod na ganig palag mahigala JB Ejercito nga unsa man ning kalakiha Tito President Tito Sen mura man og ang dito sa lower house wa may naigo. Si Romaldes mura mag di may igo nya nganong kita mga senador mo kita may nag-away aning tanan hinuon. Straight to the point. Nakabantay na si JB Ejercito. Ingon sa delikado ni nga kung mapadayon ni malagmit siya mobalhin ngadto mahigala sa minority og duna pa kunoy laing upat ka mga senador nga mobalhin mga higala kung di na makauyon sa direksyon mga higala ni Tito Soto. Straight to the point. Kay direksyon Tito Soto ang ma-mention mga higala yamang giguba ang Senate nga ilang kaugaling ubay day. Bahalag maguba ang Senate basta ang dito protektado ang House. Nya na mahayag mas Lacson nga hapit tanan senador na mga higalay problema atong 19 Congress. Nya karon apil pod siya mga higala nga gignan o nya ang imong salin. So iyahay lang ni mahigala rog. Iyahay rog tudtodon. Ang mga senador miingon na di na gani sa kauyon mga higala, medyo ni warning na daan tong ubang senador. Di na gani may kauyon sa dagan ani. Mo balhin sila ngadto sa minority. Kung mo balhin sa minority mahitabo ana mapulihan pagka Senate President si Tito Soto. Straight to the point. Kay karon god 15 ka mga senators
ang ni-support ni Soto mo nang nahimo siyang Senate President, siyam raman minority. Siyam ras minority. Nya, kanagong pagpili ana mahigala kasi mahimong Senate President. Kuan naman simple majority raman. Unsa man ang simple majority? 1/2 plus 1. Karon kung panalitan si JB Ejercito mo balhin, dili sa minority pila naman. Napuo na gikan sa siyam. Kining duha ka mga bilyas, malagmit mo balhin eh. Di na makauyon sa investigasyon. Pagbalhin na speakers, pila naman. 12 na. Unya, panalitan mahigalag, ma-12 na karon kinispiya kay Tano. Kay igsuon man ning Alan Peter kay Tano. Unya, si Peter maon mamahigalay ilang itod nga may mahimong Senate President. Di po siguro spiya makaingon nga di ko mo support sa kong igsuon. Straight to the point. So malagmit nga dunay kudita mahitabo ani sa Senate. Og dunay kudita mahitabo, mapulihan may galas Tito Soto, automatic pod nga selection isip Blue Ribbon Chairman mapulihan sab. Straight to the point. Malagmit ng balik si o panalitan si Cayetano may mahimong Senate President, mahabalik si Marcolita pagka Blue Ribbon Committee Chairman. Posible kana kung willing pa mo dawat si Marcolita or kinsay ibutang diharon. Pwede po niya ipadayon sa lakson pero inyon lakson atong klarohon na itong direksyon ha. So mo niya may tabo kay kini sa mga senators nga way bagahe. Sa mga senators nga way bagahe kung mao'y muda sa Senate Blue Ribbon Committee daykin. Ang way bagahe day si Marcolita day. Ngano si Marcolita bago man. Di magkakapasangil nga bago man sang senador. Lahi man yung mga daan mahigalang mga senador. Kay pulos man dunay mingon ikaw mo rin kadawat sa kas kontraktor. So pananglitan og mapulihan ni si Tito Soto di na makauyon ang ubang mga senador. Mingon mura maglain si Romualdez protektado man. Nya kita ning mga senador no kita may giunay-unay man ta aning kalakiha. Ato man giguba ang atong kaugalingon aning house. Unya giproteksyonan ang pikas. Kadugayan na di makauyon kani sulti naman uban senador murag wa na may kauyon ang dagan na ida. Oras mga higala kay Pilar Bal slim ra man na nga lead ka ng 15 versus 9. Gamay ra man na. Kung mo balining ubang mga senador mapulihan si Tito Soto isip Senate President. Kaya di man masugot ni Mas Senador, di po pwede nga dikta-diktahan ta dito ni Romualdez. Di po pwede nga, mubarog tang Senate, kaya Senate good, doon na tayo credibility unta. Yan, unsa naman yung dagana ron, nawa naman na to credibility. Straight to the point. Kung mo iral na mahigalag, tandog mga Senador ngayon, dili, kinahalan nga ang Senate atong ipadayon nga, credible ang Senate. O mo withdraw sila sa support ni Soto, malagmit, mapulihan si Soto, pagka Senate President. O malagmit, nga selection mapulihan sa niya, nga chairman sa Senate Blue Ribbon Committee. Straight to the point. Wala ito batayanan. Inigbalik ni eleksyon sa November 14. Mao na iyang pagbalik. Atong timan-an, unsa nga daan ang iyang subayon. Dali ra kay mahibaw-an. Musubay ba sa sadan nga tarong? Musubay ba siya sa daan? Musubay ba sa kanal? O musubay sa katunggan? May baw-an ang mga higala. Usa sa mga timailhan ako ana gawas kay mingon sa nako na very important witness. Tan-awon ta na kinsa na nga very important witness ha. Tan-awon to na. Kung ang target ana mahigalang very important witness, pasulti ana cross examine. Bisag kinsay maligsan na okay. Pero usa sa mga timan-an na to nga kadto si Sergeant Orly Gutisa sa Philippine Marines. Ipatawag bato og balik or dili. Kung nasubay sa laksyon sa tarong dan iya gito ipatawag day. Kay substantial kay itong iyang testimony. Total ko na makakto, ipatawag to balik na unsang itabo ang di man di ay ang abogado may nagnotaryo. Ipatawag to. Aron maka-explain. Aron maka-explain niya ato tong og tinuod na makak na siya. Gihimo-himo ni siya na notaryo. Pero kanang kung siya notaryo murag malagmit. Imposible maguna kay ang notarial seal na tuwa man dito. Unya ang iyang manghigala mga kini nga mga numbers nga ang ibutang base sa notarial book na aman dito. So kini ipatawag ni aron maka-explain. Unsa man ipatawag, mahadlok sila nga kwan. Bawaan man na. Kini nga witness ipatawag aron maka-explain or dili na lang ipatawag aron di na maka-explain. Ang mga tao dali mahigala nga makabantay kung si Lacson sa tarong daan wa na mahasubay. Not just